karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Ay, tinuod ka ang iyang gisulti day Laura. Mao na akong gustong sutaon. Unya, unsaon man. Ipaukab na ko ang nitsunang. Paablihan ako ang gilubngan ni James. Og tan-awon ta kung nagtug-an magid sa tinuod si Lucio. Mami Laura, Buhaton yun na ni mo day Laura. Unang tirang. Tanahon ko. Kung wa ba yung sud ang gilubngan ni James. Unya day, kinsa may atong pabuhaton ini. Oy, hala! Ni aday mo din eh. Ay, magkadlo. Kuwasay ni. Kuwasay ni. Ni aday mo gawas nagtapok. Oy, mura mamog suso din eh. Nakaloto na kus panihapon. Dali na mo, mga ano ta. Ay, pasensya na, lalangay mi ninyo. Nalangay ning inyong kusineros pagloto. Ilo! Ay, nakaloto. isig saba-saba ay. Ay, tuo magana ko dairang. Sa mga tanawan ka? O sa mga pagkatanawan niyo, pagkatutukan mo na ako? Husto day. Si Wasay na lang day. Usa? Onsyan! Unsay siwasay na lang? Ay, ang mo kay umuguba sa nicho ni Dong James. Ay, ginako! Ganun naabot na tayo sa inyong hunahuna, oy, tirang! Nga naabot na sa hunahuna ni mo? Nga o kayon? O gopon man? Ikaw lang. Ikaw na lang kung gusto ka. Ay, kinistirang. Apilon tas iyang pagkaamaw. Ay, Ama! ay, ako ko na'y amaw, bisag siyara. Ay, dali na mo dire. Manihapon na ta. Ay, Ginoo! day, tanala mo Manihapon sa na ta. kusina, day. Hala! Dong Francel, dali sa to. Ay, una na lang ko ninyo ha. Muhamag ko kaon ha. Oh, muhamag man. Humanag ko kaon. Mauna na ko ninyo. Ay, asa naman ko no ka, ha? Ganong dali raman kaayo kang nahuman sa imong Way pagkaon. ganang ikaon irang. At si way gana. Way gana. Imo magani ng gihamon-hamon ng mga pagkaon. Ay. Dagko kay kagongit. Ay. Unya way usap-usap Ay. ton dayon. May gani ang Ay. bukong. Wa ni mo giapel. Ay, ko pagkisultihin tirang kay wakos mod. Ay, paminaw ka. Ganina ikaw mo tong was mod. Karon, ako na sa... Si mod na niya, si mod na niya. Nakabasag ka na. Kalagot! Gino! Naglagot ko. Ay, suko pa ang sumagi kalagutan ni mo. Nga ako may yung palungkabon sa nicho nila ni Dong James. Sa nichong Dong James, nga ako may palungkabon ni mo. Ha? Dili ko kaako ana irang! Gasolte lagot na kang tarong diha. Ay. Di kay maglagot-lagot na yun ka. Na, sukod. ino ba kang maglagot, Sukod. Dagko kay hongit. Ada. Piligrong matog. Matalo mong apil ang kutsara. Kuwang pa na! Mukaon pa kong platog, maglagot kong maayo. Wala, Kapoy sulti, sulti! karat, anak. Kapoy sulting daghan, ay! Adto kos kong kwarto, ay! May pag... Modogos itoy! Hala, sige. I love you, itoy! Dog dito sa itoy, wasay. Yawat na lang magkaelis mong dog sa itoy. si Tate Wasay. Ay, pasyag ditong imong tatay wasay, ay. Hapit na to ango-ango, ha. Onsa ikiamo ano? Tigaling ikay ikiamo ano? Ay, nakadungog pamangyong tigawang. Ikay tiguang! Ay, ako na lang ihonghong ang akong isulti dong Francel, ha. Sige, kaon na diha. Pasagda na lang to natong giango-ango. Si Mami Laura, gamay rin sa gikaon. Mayon datog parehas ni Tate Wasay. Nga bisan og niundang dayon sa panihapon. Pero daghan siya gikaon. Kay gihamon man iyang mga pagkaon. Ay, bitaw, ay. Nabala ka pod baya ko sa imong inahan. Kung magka-problema na siyang maayo, no? Di yun na, ganahan mo kaon. Ay, sige lang. Inigsod ni mo dito sa inyong kwarto
pagdalag og magsima-sima ha. Kay kung ganan mo kaon si mami ni mo Laura, na ay pagkaon sa iyang duol. Oh, Nanay Tirang. Sira naman ang bahay nga mong giaptan. Oh, ako suwero sampet. Mayo! Mayo! Unsay imong tuyo, kuya? May batang babae. Dulog ko siya akong pangutanon. Kisay mo pangalan, Inday? Buenjoy, kuya. Kung anong ta, Inday, Buenjoy, may pangutahan ako nimo. Unsa na, kuya? Nagkabantay ka ba sa nipuyuan ng baya? Ning bago pa lang, O, kuya. naa ba sila? Wa na. Ha? Pagkagahapon, nasamok man sila diha. Unya, akong nakit-an nga nibiya sila. Sakay sa auto nga puwa. Namiya na sila si Laura. Wow. Wala na sila din eh. Wala kayo pangutana, kuya? Wala Inday. Sige, arin ako, kuya. Pauli na ko sa among bay. Sige Inday, salamat. Pagitaon ko sila. Kinahanglan makita ko pagbalik ng kusawag ingon man ang akong anak. Mubalik ko sa syudad. Karoon ay noon nga, nakailan ang takos kong pagkatao. Huwag ko na sabing kita sila si Laura o Francel. Ang akong pamilya. Si Diana. Siya ang hinungdan nga nagkabuwag mi sa akong pamilya. Siya ang nakaingon sa kasubaanan ni Laura. Laura, pagitaon ko kamo si Francel. Ipadayon ta ang pagpalayo sa lapit nga samok alang kanato. Ma'am Dayan. Ano, nagkasabot ni nga ang mga kauban mo ba? Ang mga yun na may katunga ng Batang Bulawan, ma'am. Hain si Batang James. Bulawan ba? O, palagitan, ma'am, ay. Og na naman ngayo mo nini akong Batong Bulawan. Nga wa pa man din ninyo manda og magkita si James nako. Ano, ma'am, di may magkadayon sa imong sugo, ma'am Dayan, oy. Kung may gasto. Tagi lang tabi katunga ba ng Bulawan nga bato ba? Kung namang mabaligya. Mga hangol gyud din yung bahandi oy. Dili. Di ko mohatag din ini. Samtang di pa rin mada si James sa akong atubangan. Aw, kung mao na, di lang may mangita, ma'am. Pagkuhan lang og laing mga tao nga imong sugo ba? Di ba, mga parts? O di ay. Di ay mo makasabot sa akong gusto? Yes, Dabardash. Uy, Karon. Dar. naunsa mas mamoy. Nagpiyong siyang mga mata. Nagpangyaw-yaw. Di ba pasabot? Nabuang na si ma'am. Nabuang na yun. Nabuang na. Tanawa sa inyong palibot. Usa ba yung tanaw, ma'am Dayan? Oh. Hala! Usa ba? Dito kasaga. Niyas palibot. Ingo sa dulay mga buot. Buatagin sila na to. Buatagin sila. Di kay sila lang kung buatake ninyo. Niabot ko! Kuhaon ko ang inyong kasing-kasing. Uy! Ganoon ko kini. Niyan natas ilawom sa dagat. Mag-unsama ta din eh. Ha? Ha? Balikon kog tan-aw ang tubig nga nagdagayday. Lo? Ninduta ang yapon tubig ha? Ninduta? Tingog ko eh. Oh. Hala! Unsay hala? Buwang nga! Wa man mau sabi mong tingog! Ari ako alos! Giyon sa man na! Nimo! Ha? Ayaw na kog pangutan ah.
makabuot kog unsaon ko ang akong tingog. Duta gyapon tingog ko. Giunsa lagi na nimo. Ayaw kog langaya. Ilabay ti karos lumot. Nakadungog ka? Litob! Ako litob. Oo, ikaw ang litob. Unsa? Musukol ka? Sa man. Dili kong sukol. Ani ako los. Dili kong sukol. Ako dili litob. Ako pag yun ang amahong. Ako na lang tanan. Ako na lang. Karon Laura, niya na magyuta sa sementeryo. Doon na kanabay nakuhang mga tao nga mao'y muukab niya ng nicho. Eh, naana, day. Tiwason lang ko na to nila ang ilang gikaon. Toan na ngaon sa ibabaw sa pantiyon. Nakaako, roy baya sila kaon dito Naanad naman na. Naanad naman na sila. Manaway pag yun. Naanad na sa magkaay na aday ka diya, wasay. Ay nalagog tingog. Dili ka di ay mutuon ako, Laura. Ginoo. Na ilusyo. Lang kumutingog Ang Ginoo, bulang ha? kristal na ang Okay na ka, nagtukan ka. Ginoo. Nabasa ko kini. Ay, O klaro kayo. sa tumoy na lang kutingog. Sa tumoy. Oh, okay. Mas maayo gyud hinuon nga matan-aw nimo ang kamatuoran. Ay naman ang upon nga nicho. Ay, doara ay. Ana na ang mga tao nga muukab sa nicho, Laura. Sama nagkapananghid na mo sa nagduma din sa sementeryo. Manataon do. Okay na do. Sige. Okay. Og yukab na. Nana. Nakita ng nasod. Oh, Gigulbaan ko. Relax lang, Laura. sige, ako na biro ng nasod ha. Kaya. Gaan ako na nilungunagod. Nanay, napagawas na. Sama na ko ablihan? Sige. Ablihi ang lungon. Be, ablihan be. Ah, na, abli na. Talawa, Laura. Kinuog ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!